Sana all. Murang imong karsones nga pinili no, pinalit. Wow, ang ngayon di ka. Ra. Oh, ngayon di ka na imong short. Ito bang, hayro ah. Oh. Sulot na ginani mo. Wow. Asam di karon? Asa man ka? Ha? Ha? Asa? Hay simba. Adto mo birthday. Manukos mo. Kuyog mong mama ha. Pagdag plastic dito para paguli na idang sudan paguli ha. Birthday mong mama ha. Picturean ta mo rondo ha. Aron muglakaw kay tanaw nato og kuan ha. Asam day ka? Ha? Huwatas mama. Kat ka kuan ba nimo kanang kaaptik ba nimo? Hamto ayaw na chinilasa, katoy mo chinilas nga nindot do sa sakop kwa. Kaw. Ilis anang chinilas nga tarong. Muna isulot nga chinilas. Oh, di ba? Diri sa watas mama. Kuan. Diri ra. Ha? Udah denger eh. Na, watas nanay. Kay mga to na mo birthday. Ato na sila birthday guys. Ayan oh. Ay guys nanay, tarungan ang imong kasunis ate. Ngurus mang lukot-lukot man ay suntian oh. Na tarung ako butang. Na bira na. Tapos nanay oh, wata. Abtik ba nimo karon? Asa ka pa dong? Asa ka pa dong? Oh, birthday. Nanay pagdag plastic kundi tupperware. Pagdag tupperware nay para mainagulit nato datay da. Oh. Kamong duha. Ayan na guys. Tarong ay kuno imong short. Na lakisa ayaw ka nang ayaw kalisa. Okay. Ato gud mo sa birthday. Lakaw. Ato na sa birthday mo. Na. Ha? Ato. Baktas lang boy. Baktas mo. Lakaw. Ato rame. Lakaw na mo. Baktas na mo. Ha? Baktas na mo dool ng mga to. Oh, mga ito rame. Lakaw na mo te. Ito lakaw. Na ipot-pot ay. Sige. Sakay nila, masakay. Oh, wala sakay. Oh, sakay sila pot-pot. Na, unang sakay ate. Na. Di, ato na sa ilang brinda sa kuan. Oh, ilang brinda. Sige. Ana gyud. Wala. Birthday. Oh, sige, lakaw. Hey. So mo na guys no. Na si Esther diha sa tapat ni Consiel Brenda Torres Adulpo. Siya ang nag-birthday karon guys no. So nguni game bitar me. Uban ni Ate Esther. So ona siya guys. Si Ate Esther tanaw normal na guys. O diba makita ni mo normal na. Katawa ba? Pagkaman niya siya gawas. So, nagawa to siya daw ako ng pagkaon. And then, Dria guys, ang kakuan pagid Dria, kay ang iyang mga katubang diri sa gawas after sa mong pagkaon. Diya siya na diya maminangaw na na table. Iabot silang mayor niya mga konsyel sa lungsod. Ano diha na siya tubang ni nilang mayor siya tester guys. So, wala po diya, no? Tanaw-tanaw po diya.
Minar budya. Murag normal ang gut na murag wala siya di ko ano murag normal ang gut na hiyang pag tanaw guys. Ayang pag bakigatubang niya. Naminaw na siya sa mga istorya. And then kami po nag-observar po miniyan, nagtanaw po miniyani at di Esther, no? Ano mga maestra ng uban, yaga na mga konjihal na. Ya, mo na mo mayor, no? Duriya sa malungsod buta na mayor, guys. So, na mo mayor, ya, kanang yung mga katbang mga konjihal na kanang tulukap. Konjihal, ug kanang nag-birthday konjihal po na, guys. Bago nang na-elect na pagka-konsyal dir sa mamlungsod sa Meridano. So, gibitahan man may so morning, eri. Yan na, sa taster ng higatobang nila. Ya, kumbiyanan po itong isa, guys, na reaktapan niya, taster. So, siya taster, okay ra, normal ra po siya. Mura po siya part sa kuwan ba? Part sa ilang istoryano. So, na kami diri kami sa pika side darko, guys, An adults motor. Palayo ako. Then mga pulis. Mga pulis diha. Yeah. Ano ba nangaon? So si Bior. O gang mga konsyel, o mga maestra, no? Mga teachers. Mga barkada ni konsyel. And then, ipon na sa kito na kaitom guys mo na ako misis, no? Napod. Kami mo hindi pamilya, give me yan nga nasa yung birthday, guys. Actually, ko, silingan si Conchel Brenda Trias, no? So, happy birthday, Brain. Men, salamat sa imbitasyon. No, so labiin na ni. Kuan, guys. Dugay-dugay minauli ina. Din, kuan na, mga ligray mo niya, mga vlogger, bud ka ni. Siya si Dondon. Lindon Bande niya karing usa si Rofa. Si DJ Rufing. Si DJ Ruping niya karing usa si